natay tanawon nga video mga kaigsunan nga usa ni siya ka CFD o atong paminaw nang yang video ambot lang kung dili ba mo matatawa aning tawhana ambot nganong unsa may gipangyaw-yaw ani nga murag wala naman ni sa Biblia ang yang gipangyaw-yaw. So atong tanaw nang iyang video. Kung lain pagrelihiyon si Jesus, asawa unta sa pastor, maoy nagbuntis niya. O ang pastora mismo, maoy nagbuntis niya. Uy, si Mama Mary man, nga perting katoliko ha. Oo, nagani siya ang iyahang panteon, nga katong iyang gilubngan. Naaman sa Dormition Abbey sa katoliko. Niya iyahang papa nga si San Joaquin o si Santa Ana, nagyapon sa Dormition Abbey sa katoliko. Si Mama Mary lang, gipasaka dito lawas o kalag sa langit. O, maong nabilin diha sa Dormition Abbey, si San Jose, ang iyang lawas, o kang San Joaquin o Santa Ana. So, mauna mga kaigsuunan. So, dili anak sa pastor, o dili pastora, ang nabuntis. Kung dili, si Mama Mary, nga maoy reyna sa simbahang katoliko. Inahan pagyod namong tanan. Amen. Okay, atong to bago nang yung video, matod pa niya mga kaigsunan nga kung ang nagbuntis daw kang Kristo ay dapat ang pastor. Ang problema kay si Mama Mary daw, ilang gi mama si Mary, nga usaman daw ka katoliko. So lagtod nga pagkasulti, ang inahan ni Kristo mao si Maria, katoliko, Romano katoliko, natural ang anak, Romano katoliko pod. Sa natural ang amahan, na Romano katoliko pod. So ang akong pangutana ani sa atong mga kaigsunan ug atong mga higala, amigo natong mga CFD, sa panahon ba nila Maria, ni Jose ug ni Kristo, naa na bay Romano katoliko kanadto? Us man akong pangutana ha, kay mao magid nang inyuhang gipang yaw-yaw diri sa social media na ipahibalugid ninyo sa mga tao nga na nagay Romano katoliko kanadto. So akong pangutana, kung 33 AD niabot ang Romano katoliko, ang akong pangutana mao ni, naana ba'y Romano katoliko sa panahon ni Kristo? So wala pa siya namatay? Sa panahon nila Mary, Virgin Mary, ug ni Jose, naana ba'y Romano katoliko kanadto? Kung ingani, kano nga 33 niabot ang Romano katoliko? Ato na nang hatagan og katin-awan mga kaigsunan, mga kaigalanog, mga kaubanan, atong kaubanan diya mga CFD, ito baga daw ning akong pangutana. O, kung 33 AD ang Romano katoliko, sabot pasabot, wala pa'y Romano katoliko kanadto sa panahon ni Kristo, sa panahon nila Mary, ni Virgin Mary, ug ni Jose, wala. Sa panahon sa mga apostol. Murag kining inyong gipang panulti, makaingon ta nga sa mga nagtuon, diri ginato imabaw-an nga unsa gyud mo ka maayo, no? So ang ako pong panawagan diya sa atong mga higala, mga kaigsunan, magtuki ta, magtuon ta, aron dili ta matalang ani nga sistema nga pagpanulti. Kay daghan karon nga bright manigingon sa balaang kasulatan, pagbantay kamo kay daghan ang mini nga mga magtutudlo. Kining mga mini nga magtutudlo, mga higala, mo ni ang magtutudlo nga gigamit lang ang ngalan sa Ginoo, pero ang ilang pagtulunan dili haum sa balaan nga kasulatan. So muna ang ako nga tubag o comment diya sa atong amigo nga suko sa kasipde. So mo ni siya